Mabanhaw ba ang tao human mamatay? Maayong adlaw kaninyong tanan mga kaigsunan, anihan usab kita nining atong pagsangyaw. Ang atong hisgutan karon ang pagkabanhaw buhat sa Santissima Trinidad. Ang mga pamalandong niining panahon na karon sa atong pagsangyaw mahitungod na sa pagkabanhaw. Importante kini nga kabahin sa atong pagtuo. Diya sa misa, moingon ng pare, atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Ug moingon kita, si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Dugay na kitang nakabati, ato kini nga padayag, apan unsa magidaen ni siya. Kinsa ba ang naghimo? Kinsa ba ang nagtrabaho? Kinsa ba ang involved? Unsa ba ang pagkabanhaw? Matod ni San Pablo, kung si Kristo wala pa banhawa, kawang ang among giwali kaninyo. Sa ato pa ang pagkabanhaw, importante gayod kaayo. 5 ka tuig ang milabay, aduna ako'y kasinatian sa usa ka parokya sa Davao del Norte, sa Diocese of Tagum. Niabot ako sa kumbento, diin masulubon ang batanong assistant parish priest tungod kay doon na siya dili maayong balita. Ang ilahang kuraparoko, bag-o lang gilubong. Gilubong, usa ka adlaw sa wala pa ako umuabot. Og mingon si Padre Brad, ang among pare, grabe kyod ka, grabe ang iyang pag-antos tungod sa kasakit sa iyang cancer. Apan samtang kami diri sa kumbento naghilak na, siya ang muhupay kanamo. Ug siya miingon, Padre, ayaw mo kaguol, magkita rata kay mabanhaw ramanta. Iyan ang pirmi ginabalik-balik hangtod sa katapusan sa iyang ginhawa. Nabugtuan siya sa iyang kinabuhi, samtang siya naghupay sa among kasubo. Sa diyang gilubong na ang among kuraparoko, akong na pamalandungan nga siya tinuoray gayod nagtuo sa pagabanhaw. Pare gid siyang tinuod, tungod kay bisan sa among kaguol, kami iyang gihupay sa pagkabanhaw. Ang pagkabanhaw, sumala na sa itong nahisgutan nga mga buhat sa Santissima Trinidad, ang pagkabanhaw, buhat usab sa tulo ka personas. Sumala sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Pilipos, Kapitulo 2, versikulo 5 ngadto sa 11, nag-ingon siya, angay batunan ninyo ang panguna-una, nagibatunan ni Kristo Jesus, nga mao kini, diha niya kanunay ang kinayagid sa Dios, apan wala siya maguna-una, pagpakigtubong sa Dios, pinaagi sa kusog. Kung dili, sa iyang kaguling kabubuton, iya kining gibiyaan. Gisulog niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon, na tao siya sama kanato, nakita siya ingon nga tao, nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Ang iyang kamatayon sa krus. Busa tungod niini, gibayaw siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. Gihatagan og ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat ngadto sa langit, sa yuta ug sa ilawom sa yuta. Sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus ug ang tanang mga ngabil magasangyaw nga si Jesucristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Dinhi ato makita nga ang papel, ang Amahan nga Dios mibayaw kang Kristo. Matud pa sa atong katekism, ang Amahan mi-introduce formally sa Santissima Trinidad ang pagkatao, lakip na ang lawas ni Kristo. Diha siyang pagkabanhaw o gihatagan siya sa titulo nga Lord. Ikaduha, unsa ba ang papel ni Jesucristo sa iyang pagkabanhaw? Sa Juan Kapitulo 10, versikulo 18, miingon siya, I lay down my life and I will take it again. Nabanhaw siya, aduna siya gahom sa pagbanhaw sa iyang kagalingon. Og sa ikatulo, unsa ba ang papel sa Espiritu Santo diha sa pagkabanhaw? Unang Pedro Kapitulo 3, 18, nag-ingon, because Christ also died once for our sins, the just and the unjust, that He might offer us to God, being put to death in the flesh, but enlivened in the Spirit. Ang Espiritu Santo ang nagbanhaw usab sa Ginoo, uban sa Amahan, uban sa Anak, kay sama sa paglalang, sama sa pagpanubos, ang pagkabanhaw, buhat sa Santissima Trinidad. Sa atong kinabuhi, hinaut unta nga masinati nato ang pagkabanhaw
Sumala sa Ginoo San Pablo, sanglit gibanhaw naman si Kristo gikan sa mga minatay, tinguhaon nato ang mga butang nga langit nun, dili ang mga butang nga yutan-on, diin siya nagalingkod sa tuong kamot, samahan. Makadungog kita og daghang testimonyo sa mga kinabuhing na bag-o tungod sa ilang pagpahari sa Santissima Trinidad. Sa Juan 14:23 nag-ingon si Jesucristo, ang nahigugma kanako magaamping sa akong mga sugo. Ang akong amahan mahigugma kaniya, ug ako ug ang akong amahan mosulodya kaniya ug mopuyo uban kaniya. Mayong adlaw kanatong tanan mga igsoon. Karong Domingo sa atong pagsangyaw 2021, naghisgot kabahin sa pagkabanhaw. Atong pamalandungan, unsa kabililhon alang kanimo ang pagpangandam alang sa kinabuhing dayon. Doon ako'y kasinatian niadtong milabayng bulan sa Hulyo, usa sa akong suod nga higala, miduol nako. Iya kong gisuginlan, kabahin sa ilang silingan nga 3 times na mag-attempt og hikob. Iya kong gisuginlan na grabe ang ilang panginahanglan sa maong pamilya. Ang amahan entong mga tao nga naghikog mao palay paggawas gikan sa prisuhan. Ang kamanghuran nilang igsuon tua pa sa prisuhan. Ang akong pangutana niya sa iyang pagsugilon nako, unsa man ang atong matabang nila. Giniyahan sa grasya sa Dios, giniyahan sa balaang espiritu, misantop sa among hunahuna sa pagbisita nila aron pagsangyaw. Unsa kabililhon ang kinabuhi, unsa kadako ang gugma sa Dios. Ug tungod ni ana, sukad niadtong higayuna, kaduha ka adlaw sulod sa usa ka semana moadto mi sa ilang panimalay, sa ilang pamilya. Sa matag alas 7:30 sa gabi aron paghimo og mga pag-ampo. Una, doon na may opening prayer. Unya among basahon ang Gospel of the Day. Unya among pag-aambitan. Og naa silang tanan, yang inahan, mga igsuon, lakip na ang ilang mga silingan. Nag-alirong mi, namati sa pulong sa Ginoo. Damtan og mga usa ka bulan, ang maong pamilya nakahukom sa pagpangumpisal. Kay usa sa among gisgutan adtong ikawalo namo nga pagbisita didto, ikawalong adlaw, mao ang kabililhon sa paghinulsol ug atong pagtuos Ginoo. O gani among gisgutan sad didto ang kabahin sa unsa kabangis ang sala ug unsa ang epekto sa sala sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ug tungod niana nalipay mig dako na nakahimo silang desisyon nga mangumpisal. Giniyahan sa balaang espiritu, miduol ko ni Padre Siano aron paghimo niini. Og nagpasalamat og dako sa Ginoo nga wa gid siya mobalibad bisan pa sa sitwasyon karon. Ang tanang simbahan halos wala pa gid modawat og mga mangumpisal. Dakong grasya sa Ginoo among gihan-ay ang tanan, ang oras ug ang adlaw og kini nahitabo ni adtong Biyernes, August 21 alas 7:30 sa gabi diri mi sa atong parokya aron paghimo o pagdawat sa sakramento sa kumpisal. Para nako akong grasya sa Ginoo, mas Ginoo
nga nakagadawat mi nitong maong sakramento, mga 15 mi kabuok. Nalipay mig dako sa maong grasya nga gihatag sa Ginoo. Grabe kanindot. Ug tungod ni ana, usa sa pinakaimportante para nako nga pagpangandam alang sa kinabuhing dayon, mao gayud ang pakikiuli sa Dios sa matag panahon nga ako makasala. Og kini nagkinahanglan di ay nga dili sa kinaong gilungon nga paagi, kundi ipaambit usab sa uban. Ug tungod ni ana, angay gayud lamang na pagkadaygon ang Dios. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Mga igsoon, pasalamat ta sa Ginoo nga buhi pa ta. Ingna imong tupad, salamat sa Ginoo buhi pa ka. Nya maingon sad siya nimo, same to you. Nya padayon tang magampo niining atong pagsaulog sa misa sa ikakawhaag usa nga Domingo sulod sa tuig. Iampo nato ang atong mga kaigsuonan nga nabiktima karon sa pandemic nga maayo na untag dali, ang mga frontliners maprotektahan sa maong sakit, o ang atong mga government leaders, church leaders magiyahan untas kaalam sa Ginoo sa pag-alima, pag-atiman sa katawhan. Padayon puntang magampo o magpasalamat sa Ginoo tungod sa atong mga benefactors o donors nga siging tabang nato dinhi sa atong mga proyekto sa simbahan, nga tagaan ta sila sa Ginoo og daghang mga grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo.
uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Niining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Adtoa itugyanan adtoa sa signa nga maoy nagdumala sa palasyo sa hari ug ingna siya. Palagputon ko ikaw sa imong katungdanan ug gikan sa imong nahimutangan. Niadtong adlawa paniun ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, anak ni Hilkias, ug suluban ko siya sa imong biste, ug baksan ko siya sa imong bakos, ug itugyan ko kaniya ang imong gahom. Ug mahimo siyang pangulo sa mga mulupyo sa Jerusalem ug sa Huda. Ug isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya'y muabli niini ug walay makasira. Musira siya niini ug walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, da usa ka ugsok, ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing, kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Nagasimba ako didto sa imong balaan nga templo. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ang imong ngalan tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang Ginoo hataas apan nagatanaw siya sa mapaubsanon, ug nakaila siya sa mapaytas-on gikan sa halayo. Ang imong kaayo, o Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma.
Mga igsuon, pagkabahandianon gayud sa Dios ug pagkatulog karon sa iyang kaalam ug kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom? Kinsay makasabot sa iyang mga pamaagi? Sumala sa giingon sa kasulatan. Kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo? Kinsay makatambag kaniya? Kinsay nakahatag kaniyag bisan unsa aron iyang baslan? Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang ug nahimong mao karon ang tanang butang, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, o gibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia, o bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manang usab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo, ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an sumala sa mga tao kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nagingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag, ang uban nagingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nagingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyo ikasulti? Kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayud, kay kining maong kamatuoran, wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, o gibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan, o bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa kingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang atong mga buhat or mga lihok dinhi sa kalibutan gigamhan gyud sa duha ka mga sugo. Unsa mang klasiha sa sugo, kategori sa mga sugo, na ay sugo nga nagdili, na asay sugo nga nagtugot. So mo na, dipindi na nato, ato bang sundon ang sugo. Kamo, o ang sugo nga nagdili ninyo, unsa man, sundon o supakon. Pananglitan, gidili,
ang pag-appeal sa public gathering, labi na misa sa mga bata. Gisunod, dili. Gidili ang pag-appeal sa mga 60 pataas. Sunod, dili. Kinahanglan dunag yung kay mas. Sunod, dili. Sunod. Unsa man say gitugot nga mga balaod karon panahos pandemic na kinahanglan dinhis ato 50% sa capacity sa simbahan. Sunod ta, dili. Sunod. Sunod ta. Sunod tuig. Mga igsoon, ang ato rabang kinaiya kitang mga tao, no, lahi sad ta. Ang gidili, mao'y buhaton. Ang gitugot, mausay supa, mausay di buhaton. Mo nang makasala kita sa sala sa omission and commission. Unsa may atong iumit kanang gisugo. Unya ang commission unsa man nga sala kanang gidili. Mo ne og ang gidili imong supakon sin of commission. Kung ang gitugot wa nimo buhata sin of omission. Ana na siya. Hay may paborito ninyo, commission or omission? All of the above. Panalitan kamo mga asawa og bana. Unsa may gitugot sa balaod nga magtupad gyud mo higda. Nga magsikit gyud mo kanunay. Maghinikapay gyud mo kanunay. Maglakaw mo maginagbayay gyud mo kay usa na mo ron kalawas di na mo duha. Pero gituman ba ni sa mga magtiayon? Nakakomit na mo og sin of omission. Pila ka bukro ninyo dinhi ang maimpierno tungod aning salaa. Mo na iniguli ninyo sa inyo karon pagsikit na gyud mo maayo. Nya mo muwakli gani imong asawa kung sa sikit-sikit mo dia dungoy ka makasala tag omission day. Aw lagi makasala tag omission ani kung di ko nimo pasikiton ana. Unya gidili man sad na sa mga minyo nga musikit sa laing tao. Ang bana kinahanglan dili musikit, dili muhikap og laing babae. Ang asawa sad di sad musikit, di sad mo pahikap og laing laki. Bisag pari pa. Di gyud mo pahikap, no? Unya kun mo buhaton sa nimo, adto ka magsikit-sikit dito, adto ka maghikap-hikap, sin of sana. Omission, commission. Co-mission. Ana. Kasabot na mo. Muna nga ningon si Jesus ni San Pedro ang imong idili dinhi sa yuta, idili sa didto sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot sa didto sa langit. Nakaron kun ato ni siyang supakon, atong himuon ang komisyon ug ang omission. Matod pa sa unang pagbasa sa tigingon ni katong limot naman ko atong kisa to'y gisgutan sa unang pagbasa, taas kay ni siya granggo kay siya gud mo'y tinugyanan dito sa kaniganing palasyo si Sibna naoy nagdumala sa palasyos hari niingon ang Ginoo, palagputon ko ikaw sa imong katungdanan o gikan sa imong nahimutangan. Palagputon tika, pasabot taktakon tika, kuhaan tika sa imong gahom. Tanawa karon daghan kay tag sins of commission and sins of omission. Unsa may nahitabo? Gitangtanga na ta sa atong pag sinikitay, social distancing na. Diin man ni gasugod kaning ato rong social distancing tungod ni sa atong pag-practice anang pag-iyahay kanabang selfishness. Unsa may timaan nga mga selfish ta
kung mangural na tas atong balay, kana gyud mo number 1 nga timaan. Mangural lagi kas imong balay, kana selfish ka. Nya kay selfish man ta, ingong Ginoo, sige, ako nang i-maximize, himuon ko ng global selfishness. Pasabot, di na mo magsikit mo ng social distancing. Mas maayo pang tuas bahak, kay sikit pa kay sila. Ang tuas sa MMP, sikit kayo. Sabot mo kung saan ang MMP? Oh, Manila Memorial Park. Sikit kayo. Dito sila. Bahak cemetery ba? Ang St. Anthony, daghan pag bakante, basig adto pa mo dito ibutan, no? Aron magkasikit. Na karon. Oo na siya. Nya, unsa may itong buhaton? Aron mawa ning pandemic, guba ang inyong mga koral. Kana. Tangtangan ninyo, ako mong tagaan og kuan. Tagaan tamog assurance. Iniguba na to sa tanang koral sa tibok kalibutan. Ang tanang koral ba, kanang residences ba? Residensya lang. Residensya ba? Kanang inyo bang balay, guba na inyong koral, nga i-welcome na inyong mga silingan. Wag tang gining pandemic. Ngano man, wa naman tayo social distancing, magsikit naman, di magtakod na sa COVID. Hurot din tagkamatay. Anya, okay, sa pamay patyos COVID. Sakto niya akong suggestion o sayo? Huwag siguro. Mauna nga niingon diri, mahimo ning sakto akong gisulti kung kabubuton sa Ginoo. Kung dili kabubuton sa Ginoo, dili ni sakto akong gisulti. Matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, Lord, Ginoo, kinsa may makatugkad, pagkatulog karon sa imong kaalam o kahibalo, kinsay makasaysay sa imong hukom, kinsay makasabot sa imong pamaagi. Kanilang pagtudlo niya ni St. Peter nga mo'y mahimong unang Santo Papa. Si St. Peter mananagat ragod, pobre, wa pagigrado, nga gihimong Santo Papa. Karon ang atong Santo Papa nga pilion sama aning Pope Francis. Way grado. Uy, daghang kay nagraduatean. Way kwarta. Daghang sa kwarta. Bisan gani ang piliog pare, kinahanglan gyud mo graduate philosophy, theology, naapagyoy masteral, una pa ka maordinahan. Pero ang pamaagis Ginoo, si San Pedro gipili niya way grado. Ambot lang, iya ginang pamaagi. Karon suway ninyo, atong i-verify, katong akong giingon nga tangtanga inyong koral. Kabubutos Ginoo dili. Sige, tubag. Dili. Sige, maayo. Nganong dili man? Naaday gisogo ang Ginoo nga pangural mo. Kurala ang inyong balay. Naaday. Oh, hindi. Sana wa man gisogo di. Ay no, namo sa ingon wa man gisogo, di wa sa gidili. Wa man sa gibutang ayaw mo pangural sa inyong balay. Pero unsaon nato pagkahibaw nga kini kabubuton sa Ginoo. Tudloan ta mo ha, kay daghan ra ba kayong galibog. Kanusa ba ko kahibaw pa der nga kabubuton sa Ginoo ang akong gibuhat? Kanusa sa ko kahibaw nga dili ni kabubuton sa Ginoo? Pananglitan anang manag-uyab, magkuyog sila. Kabubuton bas Ginoo nga mag-inagbayay sila? Manag-uyab ba? Or ilala ng kabubuton? Pangutanas Ginoo. Nya, kabubuton sa Ginoo nga mag-inikapay sila. Labaw sa tanan, kabubuton sa Ginoo nga mag-kinuotay sila. Nahitabo raman eh. Karon po nahuna, 14 hitabo kadaghas gibunyagan ako dinhi nga way mga kasal. Unya unsa man na? Manag-uyab pa na sila. Nya nganong nabuntis man ang babae, nagtinan-away, napiksas laway, unsa nang kuanas laki similya COVID. May antag ka ng similyas laki, COVID na, kay laway lang, wa na.
Mabdos na. Di oy. Ako kasuway na pero kibaw ko yung sahon na paghimo. Oh, bitang di mo kumpiyansa ang madre na ako. Tapos kanarbas father, kamaor ba gina. So, ay, madama ko nagbasahon, God. Pero kabubuton bas Ginoo nga mag-sex ang babae o lalaki nga wapay kasal? Nya ngano na may daghang gahimo ana? Kay di ka maong mo identify kabubuton bas Ginoo. Kabubuton bas Ginoo nga mag-sex ang babae o babae? Nganong na may gahimo ana? Kabubuton bas Ginoo nga ang laki o laki mag-sex? Tubag. Nya nganong daghamang gahimo ana? Kay galibog lagi taon saon pag-identify will ba nis Ginoo or will ba ni nako? La, palagputon kita. Imbis anak tas Ginoo, mahimo na tang anak siyawa tungod sa atong sala. Ang unang timailhan mao kini. Sama ni Hesus, sama sa mga apostoles, ang ilang gisigig yung promote kada nato buhat kinahanglan makapalambo sa atong pagtuo, makapatubo sa atong pagtuo, dili sa atong kahadlok. The will of God will always increase faith, not fear. Kung nangural ka sa imong balay tungod sa imong kahadlok, sa imong silingan, then that is not the will of God. Kung imo nang paningkamutan, ikaw laki, ang imong uyab paningkamutan, ginimong makuha nimo siya sexually, kay hadlok kang maunhan kas laing laki, that is not faith. That is fear. Ikaw sa babae, naninguha jud ka nga sikitan nimong pari, haron di ka maunhas madre, that is fear. Wa man say ni suway sikit nako, ambot kag na. Nangandoy bitaw ko. Pati sana din asa di faith. O ana ha? So increase your faith. Kanang makapahimo na to bang ligon sa pagtuo. Nya unsa may timailan nga ligon kas pagtuo, wa na nang kahadlok. Kung nagtaptap kas imong naong karon kay nahadlok kas COVID, that is not the will of God. Tangtanga na haron mataptan jud ka. Nya smile hangtod ka mamatay. And you have practiced faith. Mana? Ikaduha. Magaduda na mamunako. Ikaduha. Mo increase siya, muhatag siyang paglaom. Ang kabubuton sa Ginoo muhatag og paglaom ngadtos katawhan. Karon daghan na kaayong nagdepresyon, daghan na kaayo ang nangambak sa building, naghigot sa liog. Wa na'y paglaom. Ngano man, tungod kay wa na ta magtuman sa sugo sa Ginoo. Pananglitan, kanang sugo sa Ginoo, pasaylua og kapito ang imong isig katawo. Forgive 77 times. Makahatag nagpaglaom, dili. Kanang niingon ang Ginoo, sell everything you have and give it to the poor. Makahatag ba nagpaglaom, dili? Wa ikaw mo'y mawad as paglaom. O di, oy, makahatag yung nagpaglaom. Og imong tangtangon, imong kural, i-welcome nimo imong silingan. Makahatag na nilag paglaom, dili? Makapaglaom, o di sakto di ay. Makapawagtang na sa imong kahadlok, o dili? Makapawagtang kay nangnantang og kas imong kural. Tatubawa na kay kahadlok. Oh, pasar na ka sa faith ug sa hope. Ang katapusan ug pinakanindot, ang will of God is always anchored, gipasukad sa gugma. Naa siya nagsukad ang rason nganong gibuhat ko ni, because I love. Munang the greatest commandment is love. Nagmisa ko dire, unsa man ni, gugma o gana? Ay siguro kanus aman mo kay bao nga kining akong pagmisa gugma ni, dili gana. Basta why limits oras, bisag mo abot og 2 ka oras akong wali. Oh, kana ina. Bunga ginas gugma kay gana lang kinsa pagoy ganahan ana. Pero ako bang paaboton og 2 ka oras? Hindi ko kay kamo say mawadas gana. Ikaduha, nga timaan na ako dagmisa
out of love, basta dili ko magsigig paningil og kolekta. Oh. Nya kanus abasad mahibaw-an nga kamo nanimba out of love, basta muhog sad mos kolekta. Mao na kasi. Maglingiw-lingiw gani ka, buangon ka. Gabi bitaw gamiting mi ingon mi ato na ning ilisan atong lingkuranan, so nakadesisyon nami nanay mubuhat sa atong lingkuranan. Mo average siya kay napa may mga adjustments among bana-bana mga 20 to 25,000 tingali ang cost kada lingkuranan. Nya out of love nagsabot mi gabi unsaon nato nga para gyud makita nga nagugma ang mga tao sa atong pagbuhat og lingkuranan, unsaon man ipagbayad. Nagdesisyon dayon mi dunay ni suggest Father atong ibase sa number nga 5 na kung ano man ang 5 ino siya ay 5 mysteries ba o 5 decades sa usa ka mystery sa rosary. Ninda katong iya kay rosaryo nagkunik-kunik man kuno na, so aron daghan ang maka-contribute. So 5 nako pila may ipuno na kong 0 sa 5 ha. Out of love, ang love kay tulo man ano, ang love kanang symbol of love is 3. Kakuha mo? 3 ba? I love you. Onya. Mansad mo ni ayo de 3 word na siya. Unya kay ang Holy Trinity 3 man sad nako akaning 5 punan ko nig 3 zeros. Amo na nagkinahanglan taog 5,000 minimum contribution. So ang ato mga slots karon tag 5,000. Pila man ka 5,000? Nakoy mag-celebrate man day mig 500 years. So nagkinahanglan tag 500 ka 5,000. Yang anong 500 masad, ikaduhang rason, ako rong napamalandungan pag naog na ko sa hagdanan, ang atong average seating capacity din ni simbahan is 500. Kana. So daghang slot, makaapil na mong tanan. Kamo din hirong tanan og muhatag mog tag 5,000 hurot ng atong lingkuranan ug ma-close na ang slots. Gaduda ko ambot kinsay muhatag ninyo. Sige, manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, daigo nato ang Dios tungod sa iyang kaalam nga dili nato masabot, busa uban sa mapaubsanon ug mahigugmaong kasing-kasing atong ipadangat kaniya ang atong mga pag-ampo ug moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, ang sumusunod ni San Pedro, nga sa malaumong paagi, gamiton niya ang iyang gahom, sumala gayud sa laraw sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga midawat sa katungdanang pampubliko, nga dili sila magpadala sa gahom sa dautan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga dataptan ni ining COVID-19 virus, makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalitdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan,
nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan ang sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga kalag sa mga matuuhong mihalina, nga ang walay katapusang gugma sa Dios maghinlo ug maghingpit kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan, tinubdan sa tanang kaalam, gahom o gugma, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo uban sa buhing pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdagig kalumayan sa iyatalan, alang sa kasapuslanan sa sibuk niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo maoy naghimo kanamo nga katawhan sa Dios diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw o kahiusa nganhi sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Og diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya, balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya ang among alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang wayhunong nga awit sa pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto usab nga wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadto usab nga nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Umuman ang ginharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mga usab kanimo, ipakita ta ang pag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang ngay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga maayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli ug agaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa mga butang, sa tanang mga butang. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Pirata alang sa COVID-19. O Diyos, among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanaligdan mo kami batok ni ining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug bitakod na sa daghang mga katawhan.
Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug diniyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamahanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Gihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak nga nagabuyog nagahari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Maria panabang sa mga Kristiyanos. Iampong kami. San Rafael Arcangel. Iampong kami. San Roque. Iampong kami. San Lorenzo Ruiz. Iampong kami. San Pedro Calungsod. Iampong kami. San Vicente Ferrer. Iampong kami. Manlingkod palihog. Mga igsoon, usa sa mga nindot nga gasa nga gihatag sa Ginoo nato karon mao ang kasantos sa kaugalingon. Kanang mahiliwat ba ni Kristo balaan. Mahitabo ra na kung magsigi tagbuhat sa kabubuton sa Dios, dili ta magsigig supak sa iyang gidili, dili sa ta magsigi og umit sa iyang gisugo. Sulikaya nato ang sins of commission and sa tumusa omission. Karon atong pasalamatan ang mga taong nag-alagad nato karon, labi na ang ato dito mga frontliners, ang atong Eucharistically ministers, unya ang atong choir, ang atong lectors, ang atong love offering assistants, ang atong mga sacristans diri o ang naglimpyo aning simbahan, ang ato mga barangay officials, barangay tanods nga nagmanage diha sa parking, ang nag-decorate aning atong buwak diri, o labi na gyud ang atong deacon nga si Reverend Leo Lo Archie. Kanilang tanan atong ihatag ang masipang pakpak. Salamat kayo. Si Reverend Leo ordinahanan na ni karong September 17, God willing, kuyog sa laing 7 ka mga deacon. So atong iampo nga magmalampuson og mahinayon gyud ang ilang ordination. Di sila mataptan sa COVID. Nya nagkinahanglan pud ni siya og financial assistance nato. So daghang maging gastuhanan ning atong ato kaning ordination. So kamong tanan nga gustong mutabang niya financially or material, kaning ihatag lag direksyon ni Reverend Leo or i-address sa atong opisina or inyo sang i-address nako ang inyong pwede mo text nako, mangutana mo number ni Reverend Leo kay was okay ba siyang number pa, or pwede sa inyo makita siya sa internet, Leo Lo Archie ang iyang messenger name. Ang mo donate malangit man mo yun. So ang ato update na ron sa atong mga donations nga nadawat para sa atong projects. Ang total donations nga nadawat na nato para sa atong projects as of August 22, 2020 ning abot na og 9,129,923 pesos and 53 centavos. Salamat sa Ginoo. Ang ato sang nagasto so far as of yesterday ning abot na pod og 7,848,062 pesos and 81 centavos. So ang atong remaining balance 1,281,860 and 72 centavos. Dala sa atong kaniganing pledge amount o sa atong estimated amount
So ang pledge amount di kantidad og mga 1.3 million ang pledge amount sa ato pa mo na atong di mahilabtan. Ang ato sang estimated nga payable ngadto sa atong mga kaning contractors ni abot kog mga 2.4. So ang total mga 3.7 nya minusan og 1.3, mga 1.3 pila pay atong diferensya na apatay mga 1.9 nga million nga wala patay fund allocation. So padayon tang mudasig ninyo sa pag-contribute og mga hinabang para sa atong projects. Ang atong bag-ong project karon nga ato na sang i-pledge mao ang mga lingkuranan. Ang kada slot 5,000 na kinahanglan tag 500 persons. So doon na tayo 500 slots. Mga more than 1 week ago, doon na ning pledge. Ni pledge siya daan. Siya pader, bisag wala pa na presyo ato lingkuranan, mo pledge na midaan kay excited na kay may muhatag. So ang ilang gi-pledge kay 30,000. So bali na to og 6 slots. So ato pakpakan tong pamilya, no? Dool na dinira na dapit sa ato sa Cebu province. Unya kinsay ganahan ninyo, pila ka slot imong angkonon, usa ba ka slot 5,000, mo angkon ba kag 100 slots? Di sa tingin makaya. Mo angkon ba ka og 2 slots 10,000. So basta tag 5 ang atong slot, ato nang gibase sa ato dinhing seating, regular seating capacity. Mga 500 persons. Kamong tanan nga nigtabang ug wa mapul-i og tabang, daghang salamat for the greater glory of God. Nya human ani ato ning limpyuhon ang ato mga bayronon, mahuman na tingali ni dinhi, then let us decide kung mo proceed bata para sa retablo or dili pa lang usa. Kung mo proceed, ato nang pamalandungan kinahanglan will of God, dili ni will ni Father Siano. Ano? Ano wa man gid mo kauyon sa akong gi-explain? Unsa? Naminaw di mo nga seryoso kay mo mga naong, no? So salamat kaayo sa inyong kamanggihatagon. So i-contact lang dinhi, mas maayo ang inyong pledge, inyong i-text or i-message na amanta sa atong YouTube o sa Facebook. Kada misa gi-flash man ang mga numbers diha nato. Or you can contact me or sa atong opisina, sa atong sekretary o sa messenger. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dad-o ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.